sa wala pa ihimugso ang kabukiran, ug ang iyuta ug ang kalibutan wala pa iana. Sukat sa kahangturan hangtod sa kahangturan, ikaw mao na ang Diyos. Ginoo palampusan ang buhat sa among mga kamot. Gipabalik mo ang taong ngadto sa abo, nagaingon ka balik o mga anak sa mga tao. Kaya mo sa kalibo katuig diya sa imong atubangan, ingon ug usa ka gahapon lamang, karon nga kadtong milabay na, o ingon ug usa ka pagbantay sa gabi. Ginoo palampusan ang buhat sa among mga kamot. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami ug kalam sa kasing-kasing. Balik na Ginoo kanus apa, kaluy ang imong mga sulugoon. Ginoo palampusan ang buhat sa among mga kamot. Puna kami pagkabuntag sa imong kaluoy, aron mo singgit kami tungod sa kalipay ug kasadya sa tanan namong mga adlaw. Makita untang imong buhat sa